Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw no. Mayong gabi kanatong tanan, kumusta? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilano no nga sinuwat ni Tineri Kabidad, ito dili pa day no. Shout out sa yung tanan nga nagsubaybay atin sa mga ano sa aking pang-upload yung mga Sugilano gikan sa aking drama. Salamat kaayo no. Shout out yung tanan mga ka-listeners no. Mga followers, karon no dito maglagan ni ang laing sumpay ni Sugilano nga sinuwat ni Tineri Kabidad. Daghong sa sasa. Wa man. Wa may tao. Sigurado ka? Oo. Kami lang duha si Mama ang sakay sa auto. Sige. Bye. Nganong nanawag man ang imong asawa? May tao kuno nga naas likod sa sakyanan. Ma! Ihunong kini sakyanan, Rodel! Ihunong! Ma! Nagkaunsa man ka? Unsay gisulti sa imong asawa? Miingon lang siya nga ipalili ko no kung doon na ba'y tao sa luyo sa sakyanan. Unsa? May miuba na to? May nakita lang kuno si Ana. Rodel! Tawga si Ana. Pagdali, tawga si Ana! Ano man, Ma? Pangutan asya kung unsay iyang nakita sa luyo ining auto. Tawga si Annalisa! Mituo ba si Sir Rodel, Ma'am Sabrina? Ambot lang. Pero sigurado kasi mong nakita. Oh, si Rodel ang nanawag. Hello, love? Sabrina, hain si Ana. Nabas siya sa imong doon. Di aman. Pikisulti ko niya. Okay, Ana. Gusto makiksulti ni mo si Rodel. Oh, hello, Sir Rodel? Usa nakita mo nga nagsakay uban na mo, Ana. Kuan, Sir Rodel. Bayhon sa lalaki. Unsa ba? Nagkawa siya. Nagka? Oo, sir. Mao ka nang iyang porma. Nagkawa siya, pero mura lang siya anino. Salamat, Ana. Sige, bye. Bye, sir. Nga naman, Ana, ha? Nanguta na lang si Sir Kon. Unsa gid ang bayhon sa tao nga ako nakita, ma'am. O bisulti ka nga nagkaho kini. Oo, ma'am. Mao ka nang iyang porma. Nagkaho. Wa makasiguro si Ana kung tao bagyod ang nakita nga misakay uban nato, Ma. Unsa man kuno'y porma sa iyang nakita? Puro ko noog nagkaho kini. Ang salbahis kong amahan. Miuban siya ka na to, Rodel. Ayaw ko na siyang kahadlok. O ganun dili man ko mahadlok. Dili na ko musugot nga suguon pa ko sa akong amahan. Suguon ka. Mamiya na ta dili. Ma'am Sabrina, unsa kay but pasabot sa ko nakita, ma'am, no? Ana, di lang sa tama ko nauna sa imong nakita. Pero Ma'am Sabrina, nahadlok ko nga doon ay mahitabo silang lakaw ni Madam Mercy o Sir Rodel. Magampo lang tangaway mahitabo nila. O nga madagyo ni Rodel sa ospital ang iyang inahan. Ugma pa to makapauli si Sir Rodel, Ma'am Sabrina. O, ugma pa. Ma, ikaw na ang sunod nga i-check sa doktor. Maayo. Ma, huwag ka gutom. Nakakita gyud ka nga daghan ko og nakaon. Sorry, Ma. Ayaw na lang pag sorry. Ni Anata sa mental hospital. Tiwasunta na lang ni. Demensya ang akong sakit. Ug dili sakit sa kalibog sa utok, Rodel. Ikaw na mo? Ma'am Sabrina, ako nang nanalak ang tanapultahan sa bahay, ma'am. Salamat, Ana. Ma'am, unsa may imong gihuna-una? May nahinumduman ka ba nga grupo sa kulto ining dapita, Ana? Grupo sa kulto? O, kulto. Mga tao nga dili Ginoo ang giampuan, kun dili mga bato. Uunsa pa na mga butang nga iya sa kangitngit. Wa mo ko'y nabatian bahin ng kulto, Ma'am Sabrina. Kun mao na, si Lolo Elmo lang ang nahibaw ining maong grupo sa kulto nga dinhi sa yuta sa bandot maghimo og ritual. Karon pa man ko makabati, ana, ma'am. Sa batanon pa si Lolo Elmo, mahitabo ang bahin sa kulto, Ana. Mao day nga, uwa na ko makabati, ana. Ma'am, mag-andam na ko sa panihapon, ha? Kay ngit-ngit na hapit. Sige, Ana. Biyay lang ko din sa sala. Sakit aning dapita. Pero manigiharian sa mga demonyo.
Si Mama Mercy ra gid ang makasulti sa tinuod nga nahitabo ining dapita. Kung nganong may mga hamok nga daotang espiritu dinhi. Kumusta naman sa kang ilang lakaw ni Rodel? Unsa man, Rodel? Ibilin ko nimo dinhi sa ospital? Dili ma. Ato na lang huwaton ang tanang resulta sa imong laboratory. Salamat nga wa ka. Wa ko mo andar. Way mipakita nako dinhi. Way manghadlok nako dinhi. Tungod kay wa si Ana dinhi ma. Normal ka kung wa si Ana ma. Usay buot mong ipasabot, Rodel. Maayo tingali nga magkuwatag nurse nga makatiman nimo didto sa bahay. Usay buot nimo ipasabot. Imong papahawaon si Ana? Dili ma. Naagyapon si Ana. Pero dili na lang siya ang matiman nimo. Oh, Rodel. Wa ka makauyon sa among giluto karon, Ma'am Sabrina? Guarding, wa ko'y kanang mukaon karon. Ayaw ka bala ka, Ma'am Sabrina. Maayo rata si Madam Mercy. Siya kang makaayo sa iyang sakit. No? Si Madam Mercy ra ang makaayo sa iyang sakit. Kung nga nakasulti makalalo, tunod din na siyang utok ang nakahasol niya. Kinahanglang kalimtan niya ang tagahapon. Unsay po itong ipasabot, Loel mo? Nagpuyo paghihapon sa kagahapon si Madam Mercy. Iyang gihambing ang siyang katiguangan. Oh, Loel mo. Muuna na ko ninyo, Ma'am. Noon sa man to si Lolo Elmo? Seryoso lagi to siya karon. Pasagdan lang una nato siya, Ana. Ma'am Sabrina, tinuod bang gisulti ni Lolo? Bahin sa unsa, Guarding? Giuli ko nun ni si Rodel kang Lolo Elmo ang yuta nga gitarukan sa Casa Albor Uno. Oh, nakahiskot si Rodel na ko, Ana. O guwa kay supak, Ma'am Sabrina? Sa tunod anay lang, Ana. Guarding, wa ko'y interes ining dapita. Gani, kung mahimo pala nga biyaan ni namong dapita, mas malipay pa ko. Si mo. Paano na siya gidam? Ayaw. Dili ko. Ma, Ayaw pa. Rodel. nagdamgo ka ma? Nini si Papa. Dili siya sa ospital. Iya kong dadon. Sa maimong gidamgo ma? Iya kong... Anong hila ka? Ma, saan gigibuhat sa imong amahan ni mo? Ma, kiunsa ka ni Lolo Romero, ma? Ma, kailangan mo sulti ka sa tanang nakahasol ni mo. Dili. Ma, Masuko nga akong amahan kung may laing mahibaw siyang gibuhat. Masuko siya. Iya kong patyon. ma, dili na makapatay si Lolo Romero ni mo. Tungod kay patay na siya. Nagpabilin ang iyang daotang espiritu sa yuta sa banlot. Dili siya mobiya sa maong dapit. Mao ka na ang iyang gipanumpa. Usa? Ug Usa na, ma. Pahuway na. Rodel, wa ko mabuang. Wa ko mabuang. Ma, Tinuod ang akong gisulti. Wa ko mabuang. Makalimot lang ko usahay, pero wa ko mabuang. Dad ako og balik sa Casa Albor. ma. Kayak sa puwan. Mingaw kayo ang bahay kung wa si Mama Mercy. Huwag magsyakit-syakit. Ma'am Sabrina? Annalisa. Nailisan na akong hapin sa iyong kama, Ma'am. Salamat, Ana. Kinsigilan taon ni mo des bintana, Ma'am. Wa. Nagunahon na lang ko sa among kinabuhi ni Rodel ining dapita. Gusto ka mamati sa akong tambag, Ma'am.
Wa pagihapon mausab ang akong tambag, ma'am. Palayo ining dapita. Dili kaluwas ining dapita, Ma'am Sabrina. Daghang daot ang espiritu ang naa ining dapita. Tao ang kriminal ining dapita, ana. Ug siya ang gikahadlukan nako. Wa ko makasabot kung unsay motibo sa iyang pagpatay. Dunay mensahe ang katapusang gipatay. Katong Elsa. Husto ka, Ma'am Sabrina. Mausab na ang niasa kong huna-huna. Doon na siya gustong ipaabot nato. Kung nga nung mipatay siya o iyang gilabay diha sa garden. Ana? Mano ka? May nakita ka? Wa, ma'am. Maayo tingaling mupahaway na lang ka. Sige na. Lakaw na lang, ana. Pahaway na. Tuoy, bakante ang kwarto tupad sa among kwarto. Ato na lang katuog dito. Oh, ma'am. Sige, ma'am. Nalaka ba ninyo ang tanang pultahan? Humana, ma'am. Kana na lang bintana ang imong giatubang ang abli karon. Salamat. Sige na, ako na'y mulaki ni. Good night. Good night, Ma'am Sabrina. Sakay nagpaabot na mo ni Rodel ining dapita. Kagilad na gyud og reputasyon ining dapita. Usamot nga way mo taak din itungod sa kahadlok sa mga sunod-sunod nga nangamatay. Wa naman noong ko makasuhat tungod sa sunod-sunod nga hitabo. Ma'am Sabrina? Oh, Annalisa. O, nibalik pa ka. Baway na dito. Ma'am, may pakita lang unta ko nimo. Unsa man na? Ang imong listahan sa mga patay, ma'am. Uy. Naunsa di ang akong listahan sa mga nangamatay ining dapita? Nga naman? Tanawa lang, ma'am. Ma'am, tanawang imong listahan. Sa manang nasuwat. Mamatay ka. Kinsa man ako kahugaw og suwat anang akong listahan sa mga nangamatay ining dapita. Uwa ko'y naabtang tao din, ma'am. Sa akong pagsuod, matuog na unta ko. Pero, mao ni akong naabtan og nakita. May nakasuod din niya. Hain si Carding. Sa may isugo ni mo ni Manicarding, ma'am. Kinahanglang masusi ang tanang suok ining baya, Ana. Oops. Ay. Oy. Nay tao des budiga? Oy. Ay, minyaw man din hitardeng. Lo. Kinahanglan atong maablihan ang tanang posibleng taguanan ng dapita, lo. Apel mga dagkong aparador sa pagsiksik. Ay, lo. Wah! Wa may tao, lo. Way tao ang mga aparador sa kwarto. Way ilhanan nga dunay tao din hisusod sa bahay. Posible nga gisuwatan ni panahon sa adlaw. Posible, ma'am. Lalakba og balik ang mga pultahan. Oo, ma'am. Oh, Sabrina. Wa mo gyud tao suod sa bahay, ma'am. Nasudan na mo ang tanang kwarto, ma'am Sabrina. Ay gawa sa kwarto kanin nila ni Madam Mercy. Ang gihitugan ni Sir Pilimon. Oh, mao ba? Ma'am, amo bang ablihan ang kwartong tinakpan? Ayaw na. Pamahuway na mo. Ma, katuog na. Mahadlok kong matuog, Rodel. Ma, Mahadlok kong mupiyong. Kay tingalig magdamgo na sabko ni Papa Romero. ma, kalimtin na nga akong apuhan. Di lagi ko gustong mamati ni Papa. Kay may isugo na sabsiyan ako. Ha?
Saan hindi gisugod mo? Ah. Ha? Sultihi ko. Kung unsay gisugo sa akong apuhan ni mo, ma. Rodel, kinahanglang magbantay ang imong asawa. Sa? Ano man, ma? Ang imong asawa ang sunod nga target ni Lolo Romero nimo. Sa? Ma, Isunod siya sa papay nga gilabay sa hardin. ma. Usa ko na imong ipanulti. Mao ka na ang ako napati. Si Sabrina ang sunod nga mamatay, Rodel. Di na tinuod, ma. Bunga na sa iyong damgo. Katug na, ma. Dili lagi ko makatog. Mupahuway una ko. Sige. Mugawas una ko. Mas maay pa. Kinahanglan matawagan ako si Sabrina. Ma'am Sabrina, nagsige lagi kag tutok anang imong listahan sa mga patay, ma'am. Naguna-una lang ko kung unsay buot niyang ipasabot anang iyang gisuwat. Ma'am, nagtuo ko nga ang mipatay na itong Elsa ang nagsuwat ana, ma'am. Pero, kinsa man ang buot niyang ipasabot nga iyang patyon? Uwa siya pangan nga gibutang. Mamatay ka ra ang iyang gisuwat. Buot ipasabot nga usa nato iyang gibaharan nga patyon. Unsa? Mao ka na ang pagbasa ko na ng iyang gisuwat. Usa nato nga niya sabay ang iyang gustong isunod na atong Elsa. Nanawag si Rodel kadiyot lang. Hello, love? Sabrina? Okay na mo diha? Okay naman. Ngano nanawag man ka? Sabrina, nagsusilan ko. May nakahasa lang namo karon diri, Rodel. Unsa man ka na, Sabrina? Ang akong listahan sa mga nangamatay diri sa pikas kwarto, may nagbinuang. Unsa mo may pasabot? Gisuwatan ni og bahad. Unsa gisubat? Mamatay ka. Unsa? Tinuod ka, Sabrina? O, laki, Rodel. Sabrina, panglaki mo diha. Ugma, musayo kong pauli diha. Kinsa ka ang nagbinuang og suwat sa akong chart. Magsulti lang niya ta diha. Sige, bye. Bye, Rodel. Nga naman eh. Kinsa man ka ang nagsuwat sa bahad sa listahan ni Sabrina's mga patay? O kano nakasulti man si Mama nga si Sabrina ang sunod target ni Lolo Romero? Naunsa man to si Rodel? Kalit man niya gi-off ang cellphone. Mura og doon na siya gikahadlukan, ana. Mao ba, Ma'am Sabrina? Mura siya og nakurat sa akong gisulti. Unya gi-off na niya ang cellphone. Nahadlok lang tingali sa bahad, ma'am. Posible. Kinsa man sa dili mahadlok sa gisuwat sa akong chart. Nagbahad man ni nga doon na si patyon. Ang pangutana, kung kinsa ka ang buot niyang ipasabot siyang pagsuwat ug mamatay ka, ma'am. Ako. Ikaw, Ma'am Sabrina? O, ana. Klaro kaayo nga ako iyang gibaharan nga patyon. Tungod kay ako ang naghimo na ng maong charge sa mga nangamatay dinhi sa yuta sa banlot. Nakatog na si Mama. Sakit kay buti pasabot sa gisulti ni Mama. Nga gisugo siya ni Lolo Romero aron si Sabrina. Si Sabrina na sa mga targetong sa dautang plano. Milabad mo ng akong Dili ka si Mama ang nagsuwat sa bahad dito sa chart ni Sabrina?
Kuyog naman di ka, ayo. Oh. Hello? Ana? Ana! Uy, ano man niya? Ana! Ma'am Sabrina? Ma'am? Imo kong gitawag? Ikaw ang niabli ni pultahan sa among kwarto ni Rodel? Dili man, ma'am. Abli naman ni pultahan sa pagmata na ko karong buntag, Ana. Ha? Pero, basi ni ka rin nag-abli, anak, ma'am. Dili mahitabong malimot ko, Ana. Akong gilaki ng pultahan gabi isa dahil na akong higda sa kama. Ako ning gi-check og kaduha. Hangtod na gani ang bitana. Sigurado gyud ko nga ako ning gilak. Pero karon nga naman ni. Abli na. Dako pag yung pagkaabli. Akong pangutanon si Manny Carding, ma'am. Ingon man si Lolo. Kahumot sa kong ninatan. Manny Carding? Oh, Loy, oh. sultis tinuod. Ikaw ba nag-abli sa kwarto ni Ma'am Sabrina gabi eh? Ugwa na ni mo isira? Unsa? Wa ko muduol gabi sa kwarto niyo Sabrina, ana, oy. Dinira ko sa kusina matog. Diha sa taas nga bangko. Pero Manoy, doon ay may abli sa kwarto ni Ma'am Sabrina. Ah, si Luruin mo. Basin siya. Lo? Lo? Oy, ana, unsa man, ha? Oy, nga nuspad bang ka? Gablihan ba ni mo ang kwarto ni Ma'am Sabrina gabi eh? Ha? Wa man. Ay, dito ko sa akong kwarto sa luyo sa bahay. Ay, nga naman di ay. May abliin ni Lo. Ugwa na isira og balik. Unsa? Ma'am Sabrina. Ma'am, uwa ko no sila maabli si Manny Carding og Lolo Elmo sa mong kwarto. Kun mao. Siya ang miabli ini. Kinsa man? Ang nagsuwat og bahad sa akong chart ang misudi ni sa akong kwarto. Siya ang misudi ni sa akong kwarto ang nagsuwat sa bahad. Ngano nakasiguro man ka nga siya, Ma'am Sabrina? Tanawa ang sawg, ana. Mga lamaagi sa sapatos. Dinhi siya. Misud siya og mipaduol dinhi sa akong kama samtang natuog ko. Ma'am Sabrina, magtawag ka tag pulis, ma'am. Manawag ko na ko ni Rodel. Gusto na ko mo pauli sa bahay, Rodel. Magpaabot ta sa hukom sa imong doktor, ma. Mabuang ko kung imo kong itipon ang mga buang sa luyo, Rodel. Dili ka buang, ma. Di ka matipon na nila. May kay nahibaw ka, nga dili ko buang. Mao mamauli na ta. Huwato na ginato ang desisyon sa doktor, ma. Nanawag si Sabrina. Ay nga bang dili man na nimo siya tubagon deres akong atubangan. Doon na mo isikreto, Rodel. Hello? Rodel? Rodel, Love? Ano siya nitabo diha? Anong mura mong kagwa may mutang? may taong nakasud sa atong kwarto gabi, Rodel. Usa? Nakasud siya samtang natuog ko. O giunsa man yung pagkaibaw nga doon ay nakasuod nga tao. Naapa sa sawg karon ang iyang mga tunob. Dako siyang sapatos. Sapatos sa lalaki. Usa? Lalaki ang nakasud sa atong kwarto, Rodel. Lalaki. Kalma lang, Sabrina. Maayo tingali nga magtawag ko pulis. Ako nagisugo si Carding. Kanos amo mamauli si Mama diri? Nagpaabot na lang mi sa desisyon sa doktor, Sabrina. Sige, sige. Kaya ako ipatanaw sa pulis ang mga tunob sa lalaki diri. Iya pero patanaw sa mga pulis ang imong hinimong chart nga gisuwatan og bahad.
Kano sa alam mo makabantay nga may nasuwat ng baha di sa imong chart, ma'am? Gabi ilang. Ikaw ba ang unang nakakita ini? Dili. Ang akong katabang nga si Ana. Mahiyo ba ikasulti ang imong katabang? Gabi na to. Mga alas 8 pasado na. Misod ko sa kwarto nga giingon sa kong agawon nga ato ko matog. Di inahimutang ang listahan sa mga nangamatay ining dapita. O nakurat na lang ko sa dihang ako nabasa ka ng mamatay ka sa listahan. Wa ka ba'y gidudahan si mong kauban sa bahay nga maoy nagsuwat ini? Wa. Bisa nun sa una ko kuna-una. Huwag makahimo sa pagsuwat og bahad sa akong listahan. Og sigurado ko nga, ang nagsuwat sa bahad, mao ang misuwat sa kong kwarto samtang natuog ko. Sa imong una-una, para kag kinsa maka ang maong bahad. Ambot, basig para nako. Kung para pa nimo ang maong bahad, posible nga patay ka na karon, Ma'am Sabrina. Gusto ka? Kung siya ang tao nga misud sa among kwarto, iya na unta kong gipatay. Nga nung naghimo man ka og chart sa mga nangamatay ni Napita, Ma'am Sabrina. Tungod kay, Tungod kay unsa? tungod kay sa katapusang namatay, si Elsa. Gusto kong mahibaw kung nga nung diha siya ilabay sa among hardin. Nagduda ka nga doon na ni rason? Oo. Mensahe ni sa mga nagpuyo din sa bahay. Nga nung tuwagan sa syudad ang imong bana, Ma'am? Nagpa-ospital siya sa akong ugangan. May sakit ang imong ugangan? Demensyang niyang sakit. Okay. Na akong calling card, Ma'am. Kung doon na ka pilayang natingad anini, tawag ako. Okay? Okay, sir. Sir, mahimong mangutana. Yes, Ma'am. Unsa pa na? May nahibawan ka pa bahin sa kulto nga dinhi maghimo sa ilang ritual sa yuta sa banlot? Kulto? Oh, kulto. May nadunggan ka na ba nga grupo sa posibleng kulto din Dapita, sir? Wa ko yung dunggan karon. Sa unang panahon, sa mga katiguangan in Dapita, wa kay nabatian? Wa. Mahimong imo nang i-check. Sure. Sige. Manawag lang ko nimo kung may maukayan ko bahin niya ng kultong imong gingon. Salamat, sir. Katapusan po na lang, Ma'am. O, ansa na, sir? May nakaaway ba ang imong bana nga imong mahinumduman? Ha? Wa ko'y mahinumduman nga nakaaway ni Rodel. Buutan siya. Ngano nakapangutan na ka, ana, sir? Ang bahag nga mamatay ka, kay bugat na kayong pamation. Sir, Mahimo ba mutanaw ko pag-usap sa listahan sa mga nangamatay ni Napita? oo, sir. Dali. Sunod ako sa pikas kwarto. Makagawas ka naman. Ay, salamat. Dili lagi ko buang nga imo kong ibilin din sa mental ospital. Pero may mga tambal nga ipamintaying sa doktor. Imnon ko kanan tanan, ayaw ka balaka. Ug may lain ka ng nurse. Ha? Nag-hire ka og nurse nga makatiman nimo. Labi na sa pagpainom nimo og mga tambal nimo. Si Ana di ay. Ma, siya ang makaingon kadaghan kag makita. Busa mas maayo nga dili na siya motiman nimo. Ayaw siyag papahawa, ha? Dili na may taybo, ma. Ato na siya sa kusina maasahin si Ana. Nga sige. Kinsa ba ka ng nurse nga muatiman ako? Tabangan ko ni Dr. Ruiz. Sa pagkakaroon na. Buuna-una ta sa bahay.
Ma'am Sabrina, Oh, andam ng paniod to, ma'am. ana, may nahibawan ka pang gikaaway si Sir Rodel nimo sa una. Uwa man, ma'am. Buotan man na sa Sir Rodel. Kun mao, imposible nga para niya ng bahat nga nasa kong chart. Imposible kaayo na, ma'am. Imposible sab nga para nimo o ni Manoy nimo Carding. Ilabi na ni Lolo Elmo. Wala man kunahuna nga mopatay sa tiguang, di ba? Maugid, Ma'am Sabrina. Labaw na nga uwa si kaaway si Lolo Elmo nga mag-interes yung kinabuhi. Kun mao, kinsakit ka ang gibaharan sa maong tao. Oh. Ay, si Sir Rodel nimo nanawaga. Limpyuhan una na akong kwarto ni Madam Mercy, ma'am. Hello, Rodel? Hello? Love? Oh. Love? Kumusta na mas mama? Okay na siya. Posible nga magkapauli na sa mama karong hapon. O baka, o mas buntag. Mao ba? Maayo hinuoy. May mga tambal lang nga gikahanglan ni mama nga ma-maintain niya sa pag-inom. Mao nga, may kaugaling nurse na siya. Ha? Love, ayaw pasaba. Pero, ato na una ipalayo si mama kang ana. Unsa? Pero nga nang ipalayo man si mama kang ana. Nakita na ako nga, ang tanang kahadlok ni mama, naa magikan kang ana. Sa mga makita ni ana. Rodel. Sa kusina na lang i-assign si ana. Pangita og paagi nga, dili na siya masangpit ni mama ilig pauli na mo diha. Oo, Rodel. Og ikaw na rin pasabot ni ana. Aron dili siya mahiubos. Ana, Ma'am Sabrina, may isugo ka? mamaulit na sila si Rodel o si Mama Mercy. Dili di ma-hospital si Ma'am Mercy? Dili, pero dagan sa i-maintain nga tambal nga kinahanglang ma-monitor og nurse. Ha? Buti pasabot nga may kaugalingong nurse na si Mama. Og ako? Di na ka nervyuson, kay mo-assist na ka sa akong trabaho. Ha? Nagkinahanglan ko og maka-research sa akong suwaton bahin ini dapita, Ana. Og ako ang research para nimo, ma'am? Oh, Muna na sa di ko writer, anak, ma'am. oh. Kung gusto ka, tudloan ta ka sa pagsuwat. Sige, ma'am. Kamao ka magkamugamit og computer. Oh, Sige, papalitan ta ka ni Rodel. tinuod ka, ma'am? Salamat, mama. Isuwat nimo ang tanan nga gustong suwaton, Ana. Labi na sa imong makita. Ha? Gusto kong makatugkad kung unsakit ka. O kung nganong makakita man ka og mga espiritu sa patay. Ma'am Sabrina. Bunga malang ni sa imong imagination o bunga sa mga sa imong katiguangan. Ma'am. May hinumduman ka ba sa imong katiguangan nga parehas nimo? Oh, ma'am. Doon na. Ha? Kinsa? Si Lola Liling. Nga Lola Tonya na karon. Unsa? Dagan siyang makita, Ma'am Sabrina. Mga espiritu sa patay. Ana, matud pa sa kong iyaan. Ang makita na tong mga patay nga kaila, bunga na sila sa gahom sa demonyo. Busa, di na to sila angay nga tagdon. Kinahanglan makigsulti ko sa akong Lola Liling pag-usap. Para sa unsa, Ana? Mangutan na lang ko niya kon. Unsa iyang gibuhat nga wa naman siya makakitag mga patay. Unsa? Pero, mangita lang ko gustong panahon, Ma'am Sabrina. Karon ang gustong panahon. Unsa? Hapon pa mauli si Rodel. May oras pa ta para moadto sa imong Lola Liling sa bahay sa mga palasyo, Ana. Pero, siguroon sa nato kung mopauli bagyod si Rodel karon.
Maayo kay gana kay kamukaon, ma. Kinahanglang mamaayo ko sa akong sakit. Oh. Suklan ko na ang mga daotan kung huna-huna. Maayo noon, ma. Ah. Hello, love? Love, madayon mo og pauli karon? Dili pa. Magkasulti pa ko sa doktor bahin sa kahimtang ni mama. Pero, sigurado ko nga ugma. Makapauli na gyud mi diha. Okay, love. Mangumpa na lang ming daan sa Dalisa sa mga kinahanglaron diri sa bahay, ha? Dadan niya si Carding. Asa mo kita paingon, Ma'am Sabrina, ha? Ana? Sa labing importanteng tao sa inyong kinabuhi ni Ana Carding. Unsa? Manoy, panahon na nga maputol ang pagkakita ko og mga espiritu. Oh, magpatambal, di ka? Pero, dili man ni mao ang gianan paingon sa spiritista. Dili ra magpatan-aw og espiritista, Carding. Kinsa man di ay nga itong pagkikitaan, ha, ma'am? Ang inyong apuhan ni Ana, nga dugan ng nawa. Si Lula Liling? O Manoy, og naan ang baya si Lola Liling. Ayaw na, ha? Diba? Ni ata sa yuta sa mga palasyo? O, Carding. Katabang ang imong Lola Liling sa kaaway sa katiguangan ni Rodel. Ma'am, mamiyata din ni mama, karon dayon. Carding, Ayaw siya pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ng tugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Dagdag masapa. Palihog na ikuno og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkanunayong pagpaminaw.